We are the Pineapple Family! Good morning! Good morning, good morning. It's Monday and it's December 16. Si Christmas party ni GJ. Sila school. Potluck. Pero hamba ko, damo naman food sila. So, ano na ako mga prizes sa games. May i-flash ko lang yung pictures. Mga prizes nila sa games. Yung bag mo. Ano to? Ano man naman? Ready na yung mga gamit. Follow na. Guwapo. Smile, nanay. Smile, nanay. Ari ako na niya. Ha? Wala. Nag-remind lang ko si mo. Okay. May outfit check, oh. Uy, kagid gani ka pa video sa akong nami ka po gwapo, red and white, oh. Wow. Smile, nanay. Smile. Ah? Ano man naman? Bye. Enjoy. Abi ulan ba? Ay nako. Og tas pa ko kay iyang bag yang may iyang exchange gift ya, yun nabilin pa. Pabalik sila kuno. Bot na lang kay naghambal ko kay doing ang bagya ara na diri. Naga-ready na diri sa pukuan. Wala ginyagin bit-bit. No, kundi balik. Ano na? May bugas si Kano nga dala. Ugo naman sila. Ang gift mo da ha? Maguntagid ka. Ari na si Doy from Christmas party. Pero makuha lang siya gamit kay mas sleep over naman siya. Wow! Why naman kami baby for tonight. Pero sige lang. Enjoy lang siya na subong kay very good man siya. Sige na, dali na. Going na kami. Doon nang namon siya. Excited gid siya. Gusto to sipon gid. Ingat lang ba na makaabot ka gid na safe and sound. ano to? Guys, ready to go! 5 kilometers pa gani. 5 kilometers pa gani ready na sa'yo. Bakbak yung kag-iyang dalaw. Manaog na yan. Here na sila. Here na. Doon na siya ni Daddy dito. Merry Christmas, Happy New Year. Bye, Mommy. Bye, kiss na mami. I miss you. Careful we miss you too, gida. Careful, dira ha, be respectful. Wait lang. Ay na, ano. Apart ba gani? Excited na ito. Doy. Excited na gid sayaw. Bye-bye. Bye. See you tomorrow. So here kami. Dahil na kami sa
Good evening everyone. Wala si Doy Doy. Hindi kami katulog. Kaya wala sa... Hindi katulog kita. Huwag siya nagkakabalaka sa amon niya. Huwag siya ka-chat. Sige lang pa-enjoy na siya. Chat sa kaon na siya. Ti ano oras na wala mag-update. Sige na. Good night. Sugato lang siya naman was naman. Bye. Good morning ay good afternoon na gali and sugaton na namo ng amon nga baby boy nga wala ka chat kung anong oras ang sugaton. Kami pa nag-initiate yang nga masugat na lang kay way siya gambal kung anong oras siya sugaton niya. Sige mo lang na may upod siya ko ng classmate papuli so diri lang anay karon na lang ta ma-vlog. Ano na Dio? Sleepover man. What? Ha? Sleepover man na di ho? Ari nang halin sa sleepover. Oh na. Ang sleepover ka mo. If the world was... Ay, tayo na. The party was over. Wow! Told you just for a while. For more. You can see. Was ending. I wanna be next to you. Uy, may hara na no. Ay, anda nang karon. Hindi yung Bluetooth. Wala. Ulit-ulit yung sinisunod. B-A-S-A. Ano? B-A-S-A-H-A. Ano, ganda. Full spelling. Basa. Hindi basa. Basa. Ay, basa gani, oh. Ay, basa. Basa ka. Basagan ni. Ay, basahan ako. Basagan. Basagan ni. Basahon mo eh. Oh, ikaw. Basa! Basahagan. Basa! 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 Oy, why ka tingog? Nakamay ka na. Tutudo pa yung matingog. Duwe ay. Ay, sabukan ka. Ay, ikaw, Pao. Basaha gani. Pao. Basaha. Malaman na eh. Ay, malam. Ay, ikaw. Di, Basa. busy ka man. Oh, ikaw. Abe? Basaha. Malaman na naman na. Balang ko na eh. Basahon eh. Oh, wala ko daya. Ano? Lang. Basaha. Ano English yung basa? Mga lalaki. Isan eh. Ay, oo. S-O-N-A. Kung sa lalaki eh. Ano naman ang sign? Ano ang araw? Pabulan ka sa Pwede. sagi. S-U-N-A. Lain na yan. Dalang. Son. S-U-N. Karinuan. Dapat mag-gets mo ni. Welcome to my speech. Makulit. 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 Ari tanan sila diyo. Karagin makulit-kulit to na oh. Ariyo? Na. Pin. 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 Good morning. Gift giving day for JJ. Kalian na da. Ha? Lala mo. Your Kumain lang yan eh. Hindi na sa holiday. ano. Tubig yan eh. Mayroon na yan. Ay, nasa ibang tubig na gamay mo. Ayun oh. Ang lakat na.
River, arada ha. Kiss na kay mami. Huwag kakakis. Bye. Bye. Bye, Papuin! Sa bati. Papawin. Bye, Papuin! Bye-bye. So, Daddy is going again kay ano na siya, kay Doy Doy. Sugat na siya kay nag-chat na si teacher nga they're going back to school na. Kaya ila outreach is lapit man lang diri actually. A few minutes away man lang sa school nila. Ang school few minutes away man di sa Amon. So, pakabalik na sila sa school. So, si Daddy pick up na siya sa school. Wala nang adlaw namon subong. Wala man sang madamo gid nga activity. Pawahiway lang kay the next few days. Wala. Christmas is coming but wala masyado ganap no kay basta ganun daw pa ko na ako no brown for Christmas and ano ang for New Year. Pamaskwahan nila ako sini kay diri sila nagpanyabon no? No? Apat. After hampang kaon dayon ginutom hampang. Tantaw TV magali. Tantaw tabala sa mga pictures ni Daddy sang gamay sa kay daw si Dewey gidi churaw. Si Dewey gido. Ari bilang. No, si Dewey yung baby oh. No, picture ni Daddy sang gagmay siya. Yung mga sisters and brothers. Ano siya? Hey, JJ! Hey, JJ. Mikey, what's wrong? Ano siya ba? Airplane sila ni nanay ba? What do you mean? Well, my stuff keeps disappearing. There's things Ikaw ni Dad? Ano nga pa ako mga ako. That is weird. Dedication mo niyo? Go in? Of course. So, Sabi. exactly is disappearing. No, si Doy-Doy gid siya ba? Sure. This morning, I went to take some apples out of the fridge, but they were gone. No, si Doy gido. It's strange. Baby pictures ni Doy daw siya gid ya. Naka-swimsuit pa oh. Ang tawa. Oh, seriously. May post ba? Just doesn't walk away. Duwigid ya. Yung panghapon. Duwigid ya. Ay, nako. Mikey, hurry! What is it? Damo Just follow me. In here. Hani ka moist na, hani oh. Save mo ni dapat. Listen, there was definitely something under your bed. Na, What did you see? dako na sa di. Tell what it was. Dito si Duwigid siya. Feeling. It's just your imagination. Come on, I'll show you. Fine. I know I saw something. Take a look under your Dako na sa law, ay nasa. Alam kami din mga manok-manok. Daddy, oh. It's raining. Tapos na kami ni Daddy grocery. Si Duy-Duy, wala yan naman ginupod kay. May transaction lang kami. Tapos, puli man dayot. Ay, ulan-ulan. Kasi syempre. Matulog ko guys. Sa mula niya ako nanay ka naman. Angelina nga cheese bread. Favorite ka nila mo sa ulam. Sa ulam, buta subo namit pa niya. Namit ng gapon. Una daw kumukin siya kag cheesy ya. Hindi na ha. May ma-practice pang aruling oh. Le? Wala pa gani. Kinadlaw na. Oy, hi. Why kiti? Practice ako pang aruling para namin ninyo kanta karon. Tagid.
Practice na, Ebe. Practice na. Muna naman nila. Muna naman. Kulilangan. Haring coach, oh. May kumataon na. Higa na. Maruling. Agay! Oh, no! Oh, practice na, practice. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. O, sige na. Ba't na ano na ang lyric? Ay, gidya. Wala dito taxi. Hello, everyone. Today is Saturday and it's December 21. I think so. It's December 21. And panghimos kami ni Daddy kag siya ara sa doon. Ay kadanlog dira. Oh, may nadanlog na dira. Kiskisan niya ang lumot. Yung amon niya project for today. Okay, later, malakat si Tuy. Tulong siya naman kami practice sa church. Pero masing sila sa church. Pwede man sa Sunday school. Dali ko na pang inlo sa kwarto ni Tuy ho. Ay, nagtulutaw-hay, gawa. Patindo ko na yung mga foam. Tapos, ang mga butchikik, aring mga butchikik, mga butchikik. Tambay. Daddy. Si Daddy. Araw ay nasa madanlog. Dali ng dali na. Duwa nang nadali. Si Dewey, tatlo. Dewey, yung mga kampang. Tuhon niya. Tapos sinang ipin, lagapak. Ay. Danlog sila daw. Ano na ang angon niya obra today. Okay man siya, do parehas mo sa old glasses ko. Barato lang siya kay 595 with lens na siya. And may graded naman siya. Pero long man lang abi akong grade. That's why nga barato lang. So, ari kami diyan ni Daddy sa Rob. Sampang nahulat kami sa iya kaina mo. Kaya nag-practice sila sa church. And, dali na lang kami ma-dinner sa Rob. Daddy nagbakal sa drinks. What gift can I bring? What can I give to the king? What can I give to the king? Good morning, Sunday church day! At masing si Uwi with the Sunday school nga, classmates niya. So, siya, nagligad ng ano ka man, no? Nagsing man ka man, no? So, second Sunday na sa ko. Sunod yung sing ba? Next Sunday, everyone! What can I give to the king? Give to the one who has everything. What can I give? What gift can I bring? What can I give to the king? What can I give to the king? Give
may volleyball naman eh. Oh, cha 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 cha! Oh, Sit block! You sit ka! Let's go! Chick bola! Chick bola! Cha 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 cha! Cha! Chick ball! Chick ball! Galit na mga to! Cha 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 cha! Cha! Cha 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 cha! kami sila kadua kay kumaskar sila yung may ara sila yung ano, cheer. Sit ka! Galing! Perfect! Oh, na. Cha! Wow, wala. Ay, kamuyan, ano yung cheer? Why kami? Wala. Ano lang? Wala na, wala na. Cha! Wala din na kasi mo. That's okay. Cha! Wow! La la la! Cha! La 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 la! Cha! Ano nga dali na? Outside! Cha! La la la! No, yun na. Yeah. Cha! Mga Chinese nga nagawa. Perfect! Tagaw ka ha! Cha! That's okay! Cha! That's okay, gabi ba? Ah! Cha! Lababak! Cha! Ako pwede sa team na ya! Cha! Ako na! Ay, nako, cha gid ah. Hello guys, good evening. Kabantayan kami namon di si Dewey kay yung mga friends so kay ano sila gadaigon. Bantayan ora na sila. Sulod. Diri ka muya kanta sa sulod dali na. Sulod. Kanta pulo. Oh, taga kanta pulo ko no. Iti ko may 5 ka mo 50. Oh, tatlo lang. O, sige, be. Yan na. Sige na. Uy, dali na, bebe. Sige, be. Dali, oh. Dali, oh. Ako na yung gaya. Ang pag-ibig na natin, araw-araw ang ako lagi. We wish you a Merry Christmas. Painte na tayo pa. Wish you a Merry Christmas. Uy, kamanduwi. Wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Jingle bells, yeah, and all the way. Shush. May nose gid eh. Duwi. Oh, ano na, isa na lang na yun ah. Oy. Isa pa. Ay, ano pa tayo ni hambal nyo? Atagay, ano na, sino ka collection nyo? Sino ka collection nyo? Ikaw ka tipon? Oh, sige. May treasurer. Pulot ah. One. Sobra na, sige na. Sobra 5. Sige na, manlin pa. Ayaw na mas biyak. Bari ka. Pila na kabalay nyo na digunan? Wala sa tatlo. Tatlo pa lang? Oo, natatag. Ano na ako no ya? Na-divide tayo ba? Ay, way na sang thank you. Way na sang thank you. Thank you. Ang babait ninyo. Anak, ikaw mo bitbit yung wala pupunta. May plastic. Thank you for watching. Bye!